Siya i-shout out ang atong mga kaigsuonan nga taga Lutupan, Cebu. Kanang Das Toledo, mao na kanang Don Andres Soriano, mao na Das Toledo. Ni Jane Hubert, oh Hubert. Og si Ana Lisa Henry og sa mga tanan nga mga naminaw karon diha sa Barangay Punta Princesa ug sa tanan ting paminaw kanato gikan ni sulat ha, si Ate Jocelyn Pundok Algono, ang pinalanggang asawa ni Attorney Buen Algono. Okay, daigo ng Diyos labaw sa nga tanan, mao na importante gyud kayo. Okay, amen. O karon, mga bata, mga kasama, di na kita maglangay ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo nga naguluhan sa akong pagbalik. Filimon, miduol ka nato ang tao nga nagsulob og itom. Wa ka mo tuman sa gisulti nato sa puting langgam, Arabil. Na emosyonal ko tungod kay gipasakitan ato demonyo ang atong anak. Unsa to buhaton, Filimon, ha? Wa na kita lang mahimo. Musukol kita kanila, Pero Arabil. daghan sila. Ug duol na sila sa atong nahimutangan, Filimon. Atras! Atras! Dili kita magpadakop nga buhi! Filimon! Atras, Arabil! Oh, Filimon, mo sila manutli sa bala si Mong Dagan! Ha? Dagan, Arabil! Oh, Samtang makadagan pa kita palayo kanila! Ah, di kita magpadakop nga buhi! Ay, ako. Ang imong inahan ug abahan. Niya sila aron sa paghatod sa ilang kamatayon, Elena. Unsa man kahay na itabo? Yan ang nagkatibulag. Ang mga 13 kami doon malayo sa buwan. Natunga siya. O sana, surindi na lang sa tanas. Ayaw gubda ang tao sa kalibutan. O nganong musurindir magubigel? Ug bisan lagi mong gabaw, dili magkapahunong o magkababag sa kong tinguha nga maghari sa kalibutan. Ug ako ang ilhong Ginoo sa katawhan. Ako ang sibahon sa tanan. Dili ka gid mo surrender. Dili ko gustong bilangguon dinhi sa Hades. Naibaw ko, Miguel, nga imong kilangan ang akong panahon. Gusto ko nimong lipaton aron mo dapas ang oras sa akong pagkatao. Nawagtag siya. Kinahanglan dili siya mulampos. Nahibalik na sa pagpadul ng 13 ka mga bituon sa buwan. Dili ko na piton ng imong liog, Elena. Ibati ko kaluya sa akong lawas. Karong taon-taon, manganak ka na. Ipagkatao mo ang kunsaran sa espiritu sa akong agawon. Anak! Elena! Ma! Anak! Pa! Wa ko kamo ipapatay. Aron makasaksi kamo sa pag-abot sa hari sa kagitit. O kinahanglan mapasakop kamo aron dili kamo magamatay. Bahalag mga matay kami. Dili kami magpasakop sa kangitngit. Arabel! Arabel, dili kita musurrender. Dili kita magpasakop sa kangitngit. Dili mo magmalampuson sa inyong pagkabuhaton. Ug wa mi mahadlok mamatay. Kay dako ang among pagsalig ug pagtuo sa labaw makagagahom, ang langit ng Amahan. Elena, pagmalig-on. Itugya sa kahitasan ang imong kalag. Dili ta kahadlukan ang kamatayon dinhi sa yuta. Filimon, milinog. Dili kita mohunong sa atong mga pag-ampo, Rabil. Bisan sa atong hunahuna. Iampo ta nga dili mahinayon ang tumong sa mga dautan ngadto sa atong anak. Senyales. Nagkaduol na ang imong pagpanganak, Elena. Ah! Misakit ang akong tiyan! Hunay-hunog ang pagsakit! Manganak ka na, Elena! Manganak ka na! Sa di pa ko padayon, mga ba? Ipay nagulap ang butan nga bata ni Nanay Binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ah! Ay, Diyos ko! Kasakit! Ipadayon ang inyong paghampo sa atong hari sa kangkit. Mangluhod ang tanan. Kanang puting anghel nga miabot. Si Miguel. Wahina ang imong pag-abot, Miguel. Dili pa wahi ang akong pag-abot, Nox! Si Miguel nga anghel ang miabot. Maluwas uta ni Miguel si Elena, Filimon. Ang mga sakop sa kulto. Nangahadlok sila. Arabel, ana ang puting langgam. Muduol kita. Tana, pagdali. Samtang nalipat pa ang mga sakop sa kulto. Oh, Filimon. Nahibaw ka ba? Nga dunay nahitabong panag-engkwentro dito sa impyerno, Nox! Dito ko gikan ug ang kauban ako mga anghel nga mga mangguguba. Mao ay kaganiha. Nagkatibulag ang krisi nga mga biton. Nagkalayo na sa buwan o kaguban. Kalit nga nagawa. Apan karon, ana Miguel, naibalik na ang krisi ka mga biton sa ilang pwesto. Duol sa buwan. Mulampos kami nga na sa kagitye. Dili mo magmalampuso, Nox. Gikaengkwentro ko na si Satanas ug nakasiguro ko nga niya siya karon. Mao nga at nga nako ang pagpanganak ni Elena. Miguel! Ayaw pagtugot nga matao ang dautan! Kung ang akong kamatayon ang makapugong siya pagkatao, buhata, Miguel! Duolon ko si Elena. Ayaw pagdol, dili na, Miguel. Mag-aki ka una na ko. Una ka magkadul ni Elena. Parehas ta mga espiritu, Nox. Parehas ta mga anghel. Ta mga espiritu, Nox. Parehas ta mga anghel. Apan, naa ka dapig ni Lucifer nga naa sa kangitngit. Kung masamdan ka nining ako espada, mao imong ikamatay. Wa ko mahadlok, Miguel. Loyal ka gid sa imong amo. Gipahibaw ta na ka kung unsa ang posibleng mahitabo nimo, Nox, kung maigo ka nining swab sa akong espada. Misteryosong langgam. Nadungog namo ang imong tingog sa among huna-huna. Gitawag mi nimo. Nalipat namo ang mga sakop sa kulto nga nagdakop kanamo. Hapit na ang 12:00 sa tungang gabi. Pila na lang kakutlo, mugawas na ang mortal nga mao'y kunsaran sa espiritu ni Satanas. Diyos ko! Wa na tay laing mahimo. Hapit na manganak si Elena. Dili na madugay. Unsa imong buhaton, misteryosong langgam? Tahasan ko ikaw, Arabel. Ipakaon mo ang 7 ka bunga ni Elena samtang dili pa mapagawas ang bata sa iyang sabakan. Arabel, makaya ba nimo? Huwag di na ko makaya, Filimon. Maluwas lang ang kinabuhi sa atong anak ug kaluwasan sa kinabag-an sa katawhan. Og ikaw, Filimon, protektahi ang imong asawa aron way makapaduol niya og makapapag sa iyang pagabuhaton. Oo. Hain naman ang 7 ka bunga. Ania, bukha ang duha nimo kapad, Arabel. Anaa si mong paan, Arabel. Mga gagmay kang mga liso. Ug nagkalain-lain ang kolor niini. Og ikaw, Filimon, gamita ang imong kidang hinagipan aron way makapaduol nga mga daotan ni Arabel. Apan dili sila madutlan ining bala sa akong pistola. Ang mga balaanong pulong sa Diyos mo'y mamahimong bala ni anang kita ni mong hinagipan, Filimon. Basta lihok na kamo. 5 minutos na lang. Mutakdo ng 12:00 sa tungang gabi og manganak na si Elena. Naganak na si Elena, Miguel. Una ka makapanuol ka niya, manganak na siya. Kanang depensa lang ang gigibuhat. Gilangay-langay lagi ko nimo, Nox. Nagminaro lang ko sa atong away, Miguel. Oh, nagtuo kang makatumba ka na ako. Dili ka makapatumba. Napatumba ko gani si Satanas. Ikaw pa ka! Nga ordinaryo ka lang nga demonyo! Ginigin mo! Pa! Ah! Arabel, katkatan ang himutangan sa atong anak. 2 minutos na lang sa akong relo. Mo 12:00 na. Na nagpadung ang sakop sa kulto. Pusilon ko siya. Knip ma! Nego ko siya. Punya na tumba. Salamat, Diyos ko. Salamat. Nadutlan siya sa bala sa kong pistola. Si Rabil. Gibira siya sa kasakop sa kulto. Oh, namiligno si Rabil nga mahug sa ubos. Gunit sa bato, Rabil! Aron di ka mahug! Patay ka na kung demonyo ka! Ang butan nga bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Yay ka mga bata, mga kasama at ang inyo ugma katong sumpay sa kong aso ninyo ni simnauna nga naguluhan sa akong pagbalik dinhi lang sa mga aso ni Kuy Gulyat kinta na dalit ka na to sa RMN Drama. Tuman. RMN.